Nasa unasan ba?
nagtagalog na siya. Ano na? Ano mo daw ko no. Nagtagalog. Sabi niya, nag-unsa mo. Oo, nagtagalog ang bata tapos sa nagingon-ingon na ano na yan. Nagunsa day me. Nagbidyo-bidyo raman mi god, nagvlog man mi god. Pilda ka, wala man kalabot ani. Dili ka pila-pila ni, wala man ka ni, bawal man ka ni god. Bawal man ka ni makita. Naka 23 jud ko na ko. Di naka 23. Wala may signal. 16. Ay di na lang ni 16. Oh, 16 na lang. 15. I-off ko na. Ganyan ako magtiwas og 1 play kay. O may araw nga init pero ang mabati ni mo is bugnaw. Natatalo ang araw pero okay na rin yun kasi Manay giingon nga magkuan na punta. grabe ang init guys. Pag tingtugnaw, likramo kay tugnaw. Pag tinginit, likramo kay tinginit. Amorte. Kung tinginit, likramo kay grubi kay init. Pero tingtugnaw, likramo na po kay tugnaw kayo. Pag init good ma, diba? Na parang nasisira yung aircon natin. Ano? Sa akin. Nag-ice akong kuan. Aircon. Hindi yung pag-init ka. Nag-ice gali ako aircon na to. Nakuan siya kay ang gibuhat sa babae ato kay wala niya na kuan ba. Pang ang sa kabila nga duha-duham tulisoon. Ang kabila gihimon niya og pangbugnaw, ang kabila pud gihimong pag-init. So sa pagsabot ato. Parang gusto niya. Natingan ako ano wa man nimo bugnaw ning init manon ka rin samot manon ka init sus pag uklab nako grabe ice nag ice jud akong kabihag tubig nalanay. Lanak basin nanawag na sila. Oh, mabutay signal diri. Sa numero. Kung ano bitaw nako, muratag na sa kuan ba? Oh? Muratag na sa kanang sa panggalian anak sa hunasan. Oh, murag na sa hunasan. Grabe, kusus. Doon ma. Saan? Lo, layo naman to kayo. Balik din naman tayo. Una, mapasyal-pasyal daw mga magtindahan dire. Pasyal daw mi guys, aning kuan kanang. Pasyal-pasyal daw mi ko ni Christine aning kuan kanang sepan gali ana ay. Ang hunasan. Hunasan sa Saudi. Muni hunasan sa Saudi. Oh, muni dagat nila diri way tubig. Oh, goy. Murag isulawan na jud ko sa kuan. Sa adlaw. Sakit man akong ipon oy. Balo na ka ato nila. Di mapakali kung wala ta. Pag uli na may kuan, Pilipinas, muna niya mo mga memories. Kay mga hunasan. Ay, nandiri na
Hunasan ganun, no? Ay, tugnawa, oy. Oy, tugnaw na ko, boy. Gitugnaw ko. Hindi. Gitugnaw ko, hindi. Yung sa likod ako mangaway man mo maghilat ta. Nadakdak yung tagal ko ligid lagi ka na ngunit boy kay maligid na diri. Yung mga puno-puno. Kale mo ni. Tugnaw kay dito, guys. Balik mi sa amuang punduhanan kay tugnaw. Mulingkod ta. Mulingkod na, guys, kay tugnaw. Naghanig ra in taon mi, guys, oy. O, diba? Alis kabong turan. Lingkod ako, guys, kagitog na ako, mag-jacket na. And bye bye, guys, thank you for watching. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got